The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Kung ang kalibutan ng ginahanglan man o pagrasig, karon ang tukmang higayon. Kung naay ng ginahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. This is just the right time. Ang Dios tungod sa iyang kaluoy, mipahimutang sa atong ministry dinhi, isip usa sa iyang mga paagi sa pagpadala sa iyang mensahe sa paglaom o paghupay, taliwala sa makaluluoy ug makuyaw nga kahimtang karon sa kalibutan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagabarog isip mo ibugtong matuod nga mensahe sa kahupayan ug paglaom. Nagadala lamang kini sa mga pulong nga ipadangat sa Dios ngari kanatong mga kaliwat sa tao alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa Balbido Evangelistic Ministry mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sa tumang kamatinud-anon o pagpakabot niini ngadto sa kinalay-ang dapit sigon sa unsay itugot sa Dios. Kung naa kay kabugaton, gidapit o gipalihog ka sa pag-apil sa inyong mga pag-ampo, nga unta ang Dios mutugot sa pagpadangat sa iyang pulong, ang maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kinalayan o kinapuukan nga dapit. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. In preparation for our study nining adlaw, ang pipila ka gutlo gigahin kini sa hilom kapag ampo. The objective of which is to make sure that kita mapunan sa Espiritu Santo as we approach the Word of God. So silent prayer gives us the privacy of the priesthood and makes the option of rebound or confession possible if necessary. Apan alang kanimo nga dili pa magtotoo, gidapit ka higala sa amgo nga si Ginoong Hesukristo lamang ang atong paglaom. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Maura na imong buhaton aron ikaw maka padayon usab sa pagsalmot nining atong ministry ug mapunan na unya ka sa Espiritu Santo ug matudloan ka sa kamatuoran.
Therefore, let us pray. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor. We thank you for your faithfulness. We thank you for your relaxed mental attitude toward us because of grace. For the fact that you love us on the basis of your character without compromising that character. For the fact that you have never compromised your character even once in loving to the maximum the worst and the best believer who ever lived. We thank you that grace found the way to accomplish all of this. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, may God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong hapon o maayong buntag, whatever is ang oras ninyo. So, niano sa kita sa atong panag-uban, sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos nining atong ministry. Karon aniya kita sa maayong panglawas. I hope everybody niya kita sa ka-skill, kasanag sa atong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, kini tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We don't deserve it, we do not earn it, nor work for it. Tungod kay kini grasya man. Okay, ang atong hilisgutan o uluhan sa atong gisgutan nining pipila ka miyaging mga adlaw maong bahin sa balaang Trinidad. The doctrine of the Trinity. Okay, ato ni ipadayon karon. Ang usa ka Dios anaa sa tulo ka managlahi nga mga personalidad. Ang balaang kasulatan nagapaila sa kalainan sa buhat sa matag persona sa balaang Trinidad sa nagapadayag ang plano sa Dios alang sa matao, sa tao. Apan ang tuto ka Dios nung personalidad, dili kini sila managsama ingon nga managlahi nga mga tawhanong personalidad. Walay duha ka tawo nga magkaparehog kinaiya sa personalidad ingon sa gipanag-iya sa mga sakop sa balaang Trinidad. Ang pagkapareho sa kinaiya o sa tuto ka nakabulag apan managsamang mga personalidad sa Dios, mapahulagway ta ug maayo pinagi sa patas nga mga kilid sa usa ka trianggulo. Ang triangle ba? Ana diha sa ibabaw ang Dios nga Amahan, diri sa wa nga dapit sa ubos Dios nga Anak, ug didto sa tuong dapit mao ang Dios nga Espiritu Santo. Kini sila managsama. Ang balaang Trinidad, ang tulo ka sakop sa balaang Trinidad managsama. Okay, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo managsama ug susama nga dayon. Walay usa kanila ang minus nga pagka-Dios kaysa uban. Diha lamang nato mahulagway ang ilang mga buhat nga may kalabutan sa tao nga diin ang usa ka sakop maingon ta nga kubos kung kini nagabuhat sa kanlaing mga aspeto sa Dios nung plano. Gipakita kini sa pagkamasinugtanon sa Anak ngadto sa plano sa Amahan pinagi sa pag-adto niya sa krus. Juan 4 versikulo 34. Matud pa sa mga Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 7. Unya miingon ako, kini mao si Jesucristo. Unya miingon ako, ania ako diha sa rolyo sa basahon daang pakigsaan. O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod.
Ang Espiritu Santo nagapakita usab og pagkamasinugtanon pinagi sa pagpadayag sa plano sa Amahan ngadto sa walay pagtuo nga kaliwatas katawan. Genesis 6:3, Juan 16:8. Ang Amahan mao ang arkitekto sa plano, the architect. Ang Anak mao'y nagatuman sa plano, the executor of the plan. O ang Espiritu Santo mao'y nagapadayag sa plano. He is the revealer of the plan. Hinumdumi kanunay nga ang mga pagulagway sa tagsa-tagsa ka buhat sa matag sakop sa balang Trinidad, wa kini magakunhod sa pagkamanagsama tali sa tulo. Bisan tuod og ang matag sakop sa pagka-Dios adunay managlahi nga buhat. Dili sila makabuhat og panagbatok sa usag-usa. Dili. Ang tulo ka persona nagbulag og nagkalahi bisag usa sila nga Dios diha sa kinaiya. Ang mga tawo nga dili makapatin-aw niining maong halawom nga kamatuoran sa Biblia bahin sa balang Trinidad, mukihol sa pagkatinuod o pagkaanaan nilang isip katawanan o kinaraan nga patuo-tuo. Apan ang balang Trinidad dili lisod tugkaron nga konsepto nga dili na makabot sa tawhanong pagsabot. Kung tinuod pa kini, dili na unta ipadayag sa balang kasulatan ng balang Trinidad, di ba? Ang balang Trinidad masabtan tingali pinagi sa pagsusi sa ikaduhang kaamgid niini sa siga o suga. Samtang walay kaamgid sa kinaiyahan nga atong ikapatin-aw sa hingpit bahin sa pagkahiusa sa totoo diha sa Dios, ang usa ka yano nga pananglitan mahimo nga makapatin-aw sa naasoy nga konsepto. Ang suga, usa ka nag-inusara nga talagsaong butang nga nanag-iyag tulo ka nagkasahi nga mga bahin. Actinic sa in English o nagasidlak nga enerhiya, ilabi na sa labaw sa ubihon nga bulok nga bangaw. Luminiferous sa in English o nagadanag nga enerhiya. Calorific sa in English o nagapaguwa kini og kainit. Nagkalahi ang matag bahin kanila. Apan ang tanan kanila nagakahiusa ingon nga siga o suga. Ang actinic nga bahin, nagasidlak nga enerhiya, gipakisama sa Dios nga Amahan. Kinsa dili makita ni mabati. Ang luminiferous nga bahin, nagadanag nga enerhiya, ato kining gipakasama sa Dios nga Anak, nga pulos makita ingon man mabati. Ang calorific usab nga bahin, nagapagawa kini og kainit, sama kini siya sa Dios nga Espiritu Santo, mabati apan dili makita. Okay? So akong balikon nga ang Amahan gitandi kini sa actinic, ang Dios nga Anak luminiferous ug ang Espiritu Santo calorific. Mao kini ang gipasabot sa tulo sa usa. Now, muhisgot ta karon og Dios nung dekrito, divine decree. Ang Dios nasayod sa kanunay sa iyang plano alang sa kapanahunan ug iyang gipadayag ang iyang plano sa paagi nga masabtan sa iyang mga binuhat. Ang pulong sa teolohiya bahin sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao, gitawag kini og Dios nung dekrito. Ang dekrito, kung kamanduan, nagkahulugan kini og dayon, balaan, maalam, ug hingpit nga kinabubutong katuyuan nga sadungan nagasabot sa tanang butang nga nanghitabo
o mahitabo pa. Nasayod sa ilang mga hinungdan, padulngan, kahimtang, pagkitabo niini nga sunod-sunod, mga kalabutan niini, og nagadeterminar sa ilang katumanan. Salmo 148, versikulo 6. Sa kaniadtong wa pa ang tanan, in eternity past, sa wa pa buhata ang mga langit, ang yuta o kaliwatan sa tao, ang mga sakop sa balaang Trinidad, mipahimutang sa iyang dikrito o ilang dikrito. Ang dikrito o kamanduan, nagalakip kini sa pagbuhat sa kahingpit nga tao, ingon nga moral o gawas nung linalang bisan tuod pinasigkad sa iyang hingpit nga pagkasayod sa tanan, sa Dios ang buti masabot, nahibaluan na sa Dios nga ang unang tao mogamit siyang kaugalingong kahubuton nga mubuhat og sala ug musupil kaniya. Ang original nga sala ni Adan nagadalag paghukom sa iyang kaugalingon ug musangpot kini sa pagkaduhig sa tibuok nga kaliwatan sa tao. Roma 5:12. Karon nga patay naman espiritualmente ang kaliwatan sa tao, wa na mahimo aron maangkon ang relasyon ngadto sa Dios. Apan hinuon, gikan sa kaniadtong eternidad, in eternity past, gihigugma pagayod sa Dios ang dili takos nga kaliwatan sa tao uban sa impersonal nga matang sa gugma, nagtinguha pa sa pagpanalangin sa kaliwatan sa tao ug buot pang ipaambit ang iyang kinabuhing dayon ngadto sa kaliwatan sa tao. Busa, ang Dios milatid sa iyang dikrito o nga nagaingon nga ang sala ug ang sangputanan nga kamatayong espiritual sa kaliwatan sa tao dili kini makapahunong sa iyang plano. Ana ay paagi sa kaluwasan ang itanyag nga diin ang dili angayan nga tao mapabalik ngadto sa dayon na nga relasyon ug temporal nga pagkigambitay sa Dios sa way pagkompromiso sa kiniya sa Dios. Ang grasya sa Dios mao Yahweh niini. Ubos sa iyang pulisa o palakat sa grasya. Ang Dios ra ang bugtong makatuman sa buhat ug ang tao mo imudawat sa kaayuhan nga hingpit kining way labot ang iyang kaugalingong merito o katakos. Ang buhat nga tumanon sa Dios alang sa atong kaayuhan mahitabo sa tulo ka hugna. Ang unang hugna mao ang kaluwasan, salvation. Ikaduhang hugna mao ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, believer in time. Ug ang ikatulong hugna mao ang eternidad, believer in eternity. Silang tulo nga sakop sa balang Trinidad nagatampo aron sa paghimong tinuod sa kaluwasan. Ang Dios nga anak ay ikaduhang persona sa balang Trinidad, misugot nga siya ang ipadala sa Dios nga Amahan. Ang unang persona sa balang Trinidad nganhi sa kalibutan, pinaagi sa dirihin nga pagkatao o aron mahimong matuod nga tao ug may mubayad sa silot sa sala. Juan 3:16, Juan 6:38. Ang Espiritu Santo ay tulong persona sa balang Trinidad mao ang tinugyanan sa pagsamkon sa anak. Lucas 1:35. Ug maoy pasugakod kaniya sa tibuok niyang pagkinabuhi dinhi sa yuta. Mateo 12:18 o 28, Lucas 4:1, 14 o 18, Juan 3:34, mga buhat 10:38. Ang birhen nga pagsabak, virgin conception, misangpot sa pagkahimugso sa dili kasagaran nga persona sa universo. Si Jesucristo, Dios ug tao diha sa usa ka persona hangtod sa kangturan. Lucas 2:11.
Lahi sa Dios, si Jesucristo matuod nga tao. Lahi sa tao, si Jesucristo Dios nga walay pagkakunhod. Tungod sa birhen nga pagsabak, okay? Ang pagkatao ni Jesucristo nahimugso nga hingpit ug walay kinaiyang makasasala. Sa tibuok niyang pagkinabuhi din sa kalibutan, ang anak mituman sa kabubuton sa amahan. Juan 8:29, mga Hebrehanon 10:9. Sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkatao, gitintal siya. Labaw sa pagtintal ni bisan kinsa nga atong maisip, siya kalifikado nga mubayad sa silot sa mga kasalanan sa tanang kaliwatan sa tao. Roma 6:23 nagasulti, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa dihang nagabitay si Jesus dito sa krus o gihukman sa amahan tungod sa atong mga sala, ang Espiritu Santo nagmatinumanong mipadayon sa pag-abag kaniya, mga Hebrehanon 9:14. Sa pagkiabaw ni Kristo sa pag-ingon og tapos na, Juan 19:30, natuman ang atong kaluwasan. Silang tulo nga sakop sa balang Trinidad mitampo sa atong kaluwasan. Ang atong pagdawat nining labing halangdon nga gasa gikan sa grasya sa Dios, maoray nagpabili ni ining tanan. Unsaon ta sa pagdawat sa dili matukib nga gasa sa Dios? Mga buhat 16:31 nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Sa pagsulod sa unang hugna, kaluwasan, maong pinaagi sa wa paning kamuti nga sistema sa pagtuo. Sa pagtuo, ang tumong si Jesucristo, maoy na nag-iya sa tanan nga merito. Ang kaluwasan dili pinaagi sa mga binuhatan, kundi pinaagi sa pagtuo. Epeso 2:8-9 nagasulti, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Ang kaluwasan, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Juan 3:16, Juan 20:31. Sa higayon nga mutuo kita kang Kristo, musulod kita sa dayo na nga relasyon o temporal nga pakigambitay sa Dios. Ang ikaduhang hugna, musugod sa higayon sa kaluwasan o magpadayon kini sa kinatibuk-ang pagkinabuhi sa magtutuod dinhi sa yuta. Ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, usa ka dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Ang pagtuman niini nagaagad sa paggahom sa pagpuno sa Espiritu Santo o sa pagtulunan sa pulong sa Dios nga naa na sa kalag sa magtotoo. Ang tuyo sa Dios mao ang paghatag sa matag magtotoo nga niya pa sa panahon sa sulod sa iyang galamhan. Ang tuyo sa Dios mao ang paghatag sa matag magtotoo nga niya pas panahon sa katingalahang mga panalangin. Mantun pa si Epeso 1:3, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Ang maong mga panalangin mudangat lamang ngadto sa magtotoo nga nagatubo diha sa grasya kahibalo sa manluluwas nga si Jesucristo. Segundo Pedro 3:18, pinaagi sa mga ministeryo sa pagtudlo ug pagpuno sa Espiritu Santo. Juan 16:8. Ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang gahom alang sa kinabuhing Kristohanon ug ang yawi
ngadto sa temporal nga pagigambitay sa Dios, kini mapalahutay pinaagi sa paghingan nga pribado nga pagkumpisal o pag-angkon sa atong mga sala ngadto sa Dios. Kung kita makasala, mawala ang pagpuno sa Espiritu Santo ingon man sa temporal nga pagigambitay sa Dios. Apan matud pa sa Juan 1 Juan 1:9, kung isugid o angkunon ta nga atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon sa iyang saad sa pagpasaylo sa tanan tang mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ang pribado nga pagkumpisal maura ang paghingalan sa mahinumduman nga mga sala ngadto sa Amahan kinsa mo limpyo sa magtotoo sa tanang mga kasalanan. Lakip na ni adtong mga sala nga wa mahibalui og nakalimtan. Ang pagkumpisal mo resulta sa pagpuno sa Espiritu Santo ug paghibalik ngadto sa temporal nga pagigambitay sa Dios. Ang pagpuno sa Espiritu Santo nagatabang kanato sa pagkat-on o sabot sa pagtulunan sa balaang kasulatan o sa espirituhanong tubo pinagi sa pagkat-on, pag-isip o paggamit sa doktrina. Juan 14:26. Ang ikatulong hugna mao ang plano sa Dios alang sa magtotoo dinto na sa eternidad. Kining naasoing kinatapusang kauswagan magasugod sa higayon sa pagkamatay sa lawas. Ang Dios magahatag usab og mga katingalahang panalangin ngadto sa matag magtotoo didto sa eternidad. Matud pa kana sa Juan 14:2. Wala kita tug-ani bahin sa kinatibuk-ang gidaghanon sa mga panalangin o mga pagsangkap dito sa eternidad. Sobra pa pag-ayo sa ato rang makabot sa atong may kinutubang pangisip. Ang eternidad gihulagway sa pinulungang tag-dili negatives sa in English sama nini mosunod. Pinadayag 21:4b, pahira niya ang ilang duha ug wala na'y kamatayon o kasubo, baghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Tungod kay ang Diyos nung dekrito grasya, ang pagsulod sa tao ngadto ug pagtuman niya sa plano sa Dios kinahanglan nga nahiuyon sa grasya. Ang Dios hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ang mga mayong buhat sa tao nga dili hingpit kanunay gayud nga nakuwangan sa hingpit nga sukod sa Dios. Tito 3:5 nagaingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaluoy lihok kini sa grasya. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Okay, adto ta sa doktrina nga maingon tab o pagtulunan ang balaang Trinidad gipadayag. Duruha ka mga panghitabo. Usa didto sa daang pagigsaad ug ang usa diha sa bag-ong pagigsaad. Nagapatin-aw og tataw kanato sa pagkatinuod sa balaang Trinidad. Sa pagtawag sa Dios kang Isayas nga mahimong iyang ulipon, ang maong propeta gipakitaag usa ka dili kasagaran nga talan-ahon sa langit. Okay, atong basahon kining Isayas kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 3. Sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono, habog ug mahimayaon, ug ang iyang biste milukop sa templo. Sa ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom ka pako ang matag usa kanila.
gitabunan nila ang ilang naong sa duha nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako, samtang ang lain pang duha kapako gigamit nila sa paglupad. Miingon sila sa usag-usa, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Now, ngano mang nagbalik-balik man sa pag-ingon o balaan sa makatulog higayon. Ngano man. Okay. Ang ilang pagdaig, gitumong ngadto sa balaang Trinidad. Tanawa ra gud, wa sila mag-ingon og balaan, balaan, balaan ang mga Ginoo sa tanang kabuhatan. Ang Dios tulo ka persona apan usa sa kinaiya. Si Jesucristo mauray makita, visible nga sakop sa balaang Trinidad. Si Isaias, nakakita kaniya nga nagalingkod sa iyang trono, ingon nga labing gamhanang kamanduan sa langit o sa yuta. Labihan sa pagkamahimayaon sa maong talan-aon, sa pagkabalaan o pagkamasaligan sa Ginoo, nga sa ingon nasudong naong ug naong ni Isaias ang iyang kaugalingong pagkadili takos. Isaias 5. Bisan pagluwas, unsaon man ni Isaias o bisag kinsang makasasala, apil na kanato sa pag-atubang sa balaan nga Dios ug pagpadayon sa pagkinabuhi. Kung makita talang ang atong kaugalingon sa pagkatinuod nga kita nasayod nga gumikan lamang gayud sa kaluoy sa Ginoo nga wala kita maut-ut. Walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagkamatinumanon gayud niya. Matod pangalan sa Lamentaciones 3:22b ngadto sa 23. Sa usa ka buhi usa ka bahin sa kasaysayan, ang Balaang Trinidad gipadayag sa dili kasagarang paagi dinhi sa kalibutan. Kining hitabua mao ang pagbautismo ni Jesucristo. Si Juan Bautista nagmantala bahin sa unang pag-ani ni Kristo o sa pagbautismo sa mga magtutuo dito sa suba sa Jordan aron sa pagpaila kanila ngadto sa umaabot nga gingharian. Ugon niya, si Jesus mitungha sa isina o mihangyo kang Juan sa pagbautismo kaniya. Dinha na musugod si Juan nga siya'y mohimos pagbautismo kang Jesus human ang Ginoo mipatinaw nga kinahanglang bautismuhan siya aron sa pagpaila kaniya ngadto sa plano sa Amahan. Mateo 3:15 apan gitubag siya Juan ang isgutan ni Jesus. Pasag dilang nga may tabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan kaniya. Ang pagbautismo ni Jesucristo larawan kadtong daan sa krus diin ang tanang pagkamatarong matuman nga mao ang Dios nga Amahan matagan sa katagbawan o pagpasig-uli uban sa pagkamatarong sa anak. Kining mao nga biblikal nga pagsaysay nagalambing ito sa doktrina sa pagluwas nga diin kinahanglan nga ang manluluwas hingpit nga pagkamatarong aron malukat ang kagawasan sa kaliwatan sa tao gikan sa merkado sa pagkaulnipon sa sala. Niadtong nagkalinlaing mga pagbautismo nga gisgutan sa Biblia. Ang pagbautismo ni Jesucristo maoray dili kasagaran. Ang maong bautismo nagapakita sa hingpit nga pagsunod sa anak sa kabubuton sa Amahan. Siya nga walay sala kinabubutong matinumanon sa pagpaila sa iyang kaugalingon ngadto sa mga makasasala pinagi sa paghukom kaniya dito sa krus ingon nga puli kanato.
kanato mga tao. Atol sa ritual nga bautismo, nahitabo ang dili kasagarang pagpadayag sa balaang Trinidad. Mateo 3:16, human gayud sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. Unya na abli ang langit, ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ang tubig nagarepresentar sa kabubuton sa amahan, alang sa anak atol sa unang pag-anhi. Ilalom sa tubig, ginauli kung ginaila si Kristo sa plano sa amahan alang sa kaluwasan sa tao. Sa pagtunga ni Hesus gikan sa tubig, ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona sa balang Trinidad, mipaubos ngadto kaniya sa dagway sa usa ka salampati, Lucas 3:22. Pinagi nining maong ilahanan, si Juan ingon man sa matag usa nga didto niya tungtungura sa walay pagduha-duha, nasayod nga si Jesus matuod gayud nga anak sa Dios, ang ikaduhang persona sa balang Trinidad. Juan 1:33-34. Mateo 3:17 nagingon, ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pagayo. Ang tingog sa pagsugot nagagikan sa Dios nga Amahan, ang unang persona sa balang Trinidad. Busa, ang pagbautismo ni Kristo, ang pagsugod sa iyang ministeryo dinhi sa yuta. Ang tulo ka sakop sa balang Trinidad, milihok nga binuligay sila aron sa pagpanghimatuod sa pag-ila sa Dios tao. Human sa tulo ka tuig, una pa siya musaka sa langit, si Jesucristo mitudlo sa mga magtotoo nga mo representar kaniya dinhi sa kalibutan. Ang formal nga mga pulong bahin sa maong pagtudlo nagadala og pagtutok pag-usab sa balaang Trinidad. Mateo 28:19 gidugang ang italics diha. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang mga magtotoo, bautismuhan sa ngalan, dili sa mga ngalan, sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Sa ngalan nga nasa usarang pagkasama Ginoo diya sa Isaiah 6:3, nagpamatuod nga ang Dios usara sa kinaiya apan tulo sa persona. Samtang ang gipakadak-an dili sa Isaiah 6:3 ana man sa tuluohan sa tulo sa usa, diha sa Mateo ana sa usa sa tulo. Now, pangutana, unsaon taman pagsabot sa mga persona sa Dios? Unsaon man sa paghulangway sa atong may kinutubang salabutan ang walay kinutubang mga personalidad sa Dios? Unsaon man? Unsa mang bokabularyo, unsa mang paagi sa pagbayloay o guna-una ang makapatinaw sa tao niadtong normal nga lisod sabton. Usa ka paagi sa pagpadayag nga napiling gamiton sa Dios, Espiritu Santo, mao ang sinultihan sa pagpahiuyon nga nagagamit sa gitawag sa in English og mga anthropomorphism o anthropopathism. Now, gigamit sa Dios kining maong mga kaamgid ngadto sa tawhanong mga kinaiya o pamatasan nga sa tinuod wala siya manag-iya og ingon. Sa tuyo sa paghatag kanato og kahinaminan bahin sa iyang justong kinaiya o kalagdaan. Ang in English nga pulong anthropomorphism pasumbangi lang ngadto sa Dios og mga bahin sa katukuran sa lawas sa tao sa tuyo sa pagpatinaw sa iyang palakaw
ug ang pulong anthropopathism pasumangil lang ngadto sa Dios og tawhanong mga pagbati. Gibutangan ba lang aron masabta nato mga makusog nga pagbati og mga pangunahuna aron sa pagpatin-aw sa Dios nung mga lagda, mga buhat ug mga desisyon sa pinulungan nga gigamit sa atong tawhanong pagpanabot, human perception. Ang pulong amahan pananglitan usa kini ka anthropopathism nga nagadala kanato og kasinati sa konsepto sa amahanong relasyon. Ang amahan wala lamang magahulagway sa relasyon tali sa una o sa ikaduhang persona sa balang Trinidad, kundi nagahubit usab kini sa atong relasyon sa panimalay ngadto sa Dios nga amahan pinaagi sa pagkatao pag-usab. 1 Corinto 11:3. Mao man usab ang mga ngalan anak ug Espiritu Santo nagahulagway kanato sa mga tahas sa ubang mga persona sud sa pagka-Dios. Okay. Ato isgutan ang bahin sa Dios nga amahan. Ang Dios nga amahan mao ang tagmugna ug tagplano. Diha sa balaang kasulatan, ang amahan mao'y pangulo sa panimalay. 1 Corinto 11:3. Ang Dios nga amahan mao ang kahugpungan sa pagkaamahan ug mao'y labing labaw nga nagabuhat sa tanang butang. 1 Corinto 8:6. Ang titulo nga amahan naghatag og dakong pagtagad sa bug-os nga awtoridad sa unang persona isip tagmugna sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Juan 14:24, Epeso 1. Ang Epeso 4:6 nagasulti nini. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao, mga magtotoo. Siya mao ang labaw sa tanan, labawng makagagahom ug nagbuhat pinaagi sa tanan, pagkanaa sa tanang lapit ug anaa sa tanan pagpuyo sa amahan. Apan bisan pa niini, ang Dios nga amahan wala muhatag og paglapas sa ubang mga sakop sa balang Trinidad, makalidad man o grado, kundi kauban siyang managsama sa anak ug sa Espiritu Santo. Dito sa kaniyadtong wa pa ang tanan in eternity past, ang amahan mimugna og midisinyo sa tanan nga dinha ng daan sa kaniyadto, sa karon o ang umaabot pa. Genesis 1:1. Iyan ang gibutang ang sukaranan sa kalibutan. Proverbio 8:29. Giandam na ang mga elemento. Job 28:25-27. Gipahimutang na ang mga balod sa kadagatan. Job 38:11. Ang amahan nagatinguha sa paglalang sa tao. Genesis 1:26. O sa pag-atiman kaniya diya sa grasya. Epeso 1:2-4, Epeso 2:8-9. Ang tanan nga laraw ug binuhatan sa amahan mga pagpadayag sa iyang kinaiya. Ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Jesucristo usa ka titulo sa unang persona. 2 Corinto 1:3, 2 11:31, Epeso 1:3, Colosas 1:3, 1 Pedro 1:3. Kining maong titulo nagapakita sa relasyon tali ni Kristo ug sa amahan. Si Kristo mao ang pagpadayag sa amahan, ingon man mao ang kinataliwad ang punteriya sa iyang plano. Juan 1:14, 2 Corinto 4:6, Epeso 3:11, mga Hebrehanon 1:2. Diya sa Juan 1:18, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios nga amahan. Ang bugtong, dili kasagarang pagkatao, anak nga Dios, Jesucristo, nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang relasyon sa amahan ug anak dinha ng daan gikan pa sa kaniadtong eternidad nga nasud sa Dios nung dekrito
Juan 17:5 ug 24. Bisan tuod managsama sa amahan hangtod sa kangturan, Pilipos 2:6, ang anak nagabuhat sa ubos nga tahas aron sa pagtuman sa kaluwasang kabubuton sa amahan. Ang mga panultihon sama sa iyang bugtong dili kasagarang pagkatao nga anak, Juan 3:16, o ang bugtong anak sa Dios, Juan 3:18, kinahanglang sabton sumala sa talagsaon nga buluhaton sa ikaduhang persona sa balang Trinidad. Bisan Dios siya nga walay katapusan, nagagikan siya sa amahan aron ipadayag pinaagi sa unod, Juan 1:14, Juan 8:42. Si Ginoong Jesucristo maoray bugtong na tao dinis kalibutan nga walay kinaiyang makasasala. 1 Pedro 1:19, pinaagi sa birhen nga paghimugso, Salmo 2:7, Isaías 7:14, Mateo 1:23, ug maoray kalifikado nga makabuhat isip puli aron hukman tungod sa mga sala sa kaliwatan sa katawan, Isaías 53:4-6, mga Hebrehanon 9:16b o 28a, 1 Juan 3:5. Now, sanglit ang Diyos kamahan, maumay tagmugna sa kaluwasan. Ang tanang magtotoo, personalmente o sa kahangturan, may relasyon nga to kaniya, pinagi sa bagong pagkatao. Episo 1:5, Episo 3:14-15, Episo 4:6. Gitawag kitag mga anak sa Dios, Juan 1:12, Galacia 4:6-7. So kwahi sa nailhan ng githuan sa kadaghanan nga pagkaamahan sa Dios sa tanang tao sa kalibutan, ang Dios dili amahan sa tanang kaliwatan sa tao, Juan 8:42 o 44, kundi amahan lamang siya sa tanang magtotoo. Ang pagkasakop sa panimalay sa Dios dili kini automatic, kundi resulta kini sa usa ka yano nga lihok sa pagtuo kang Jesucristo. Galacia 3:26, pinagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagpakihiusan ninyo kang Kristo Jesus. Now, isip mga sakop sa iyang panimalay, makasangpit na kita sa Dios pinagi sa pag-ingon og amahan, Roma 8:15. Sama sa bisag kinsang mahigugmaong mga amahan, ang Dios nga langit nung amahan nagasangkap sa unsay labing maayo alang sa iyang mga anak, Mateo 7:11. Ang tanantang mga gikinahanglan na tagbo o gisangkap sa tumang kabuhong didto pas kaniadtong walay katapusan pinagi sa Dios nung dikrito. Isip garantiya nining mao nga pagsangkap nga dayon, ang Dios nga mahal wa lamang magapuyo sa sulod sa matag magtotoo. Juan 14:23, Episo 4:6, kundili personal pagyong nagapasalig nining nasoy mga panalangin. Kining mao nga mga grasyang panalangin nagalakip na sa tanang mga gasa nga gihatag ngadto sa magtotoo diha sa unang hugna, kaluwasan. Sa ikaduhang hugna, lakip ang mga saad nga ug doktrina sa Biblia ug kadtong ihatag na unya didto sa ikatulong hugna didto sa eternidad. 1 Pedro 1:4b, usa ka panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw ang iyang gitagana didto sa langit alang kaninyo. Sama sa tanang mga anak, kita makasala ug mupakya sa atong langit ng amahan. Ug mao nga kita pagapantunon sa amahan alang sa atong kaayuhan, mga Hebrehanon 12:5-11. Hinoon, andam kanunay nga atong amahan sa paghangop sa iyang mga anak aron mahibali kita sa pakigambitay sa diha mobali kita ngadto sa iyang plano pinaagi sa pribado diretso nga pagkumpisal ngadto kaniya. 1 Juan 1:9.
Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon ug atong pagatukion ang dugang pagyud nga mga punto sa doktrina bahin sa balaang Trinidad. Magampo kita. The scripture declares, God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there sa imong himutangan, with your eyes closed to assure you of privacy, na kay kapilian karon mismo of making the greatest decision of life. Ang desisyon nga magadala kanimo ngadto sa kinabuhing dayon. Deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that he died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life, and that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. Sa pagtubag, sa pangutana, sirs, what must I do to be saved? Ang tubag, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Let us pray. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them. Dala kami pagbalik ko Diyos nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Aron kami makakabot sa among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. For we ask it in Christ's name. Amen.